Maayong hapon na mag-aslan kung anong naay mga uban simbahan nga modawat og bunyag naski dili minyo ang ginikanan ug napoy uban nga dili gyud modawat kung dili kasalo o kasado. Magdepende ra diay na sa pare, wala lugar insakto nga sistema para ni anak Brother Kim. Una, ang pari manggod iya mangguning i-investigate so on unsay kaso anong wala pa sila minyo. Nay uban nga nahitabo lugar nga dili gid pwede ikasal unya luoy man ang bata, no. So ang pari ni pwede siya, no, depende ni sa iyang investigation mo decide nga sige aton lang ni bunyagan ng bata kay kamo ginikanan di man gid pwede makasal kanay kabilingan. Naso usahay nga ang magtiayon pwede sila kaslo, no, walay mga kabilingan. So munang ang pari mo advice usahay nga ato lang sa hulatan ang inyong kasal ay dayon ang bunyag. So inguna na siya. So kanang pagdili sa bunyag wala nagtabot nga sirado na gyud, no. Dili na gyud pagabunyagan. But naay tinguhang pari nganong dili una para ba og i-defer or dili sa una himo ng bunyag kay unay dapat kasal sa mo kay pindi ra man sa mo kaslon. So una na ang pamaagi sa maigso, no. Ang pari gid ang mo decide apan magdepende kini sa iyang pag-investigate unya sa magtiayon kung unsa nga case. So case to case basis, no. So walay general normative lugar nga mo gina siya kung dili tanawon. Apan ning kamot ng simbahan gani sa DCM, no. Diocesan Clergy of Mindanao ilagi nang gipaklaro nga dili gyud, no, mahimo lugar nga i-penalize ang bata nga hikawan sa bunyag tungod lang kay walay kasal ang ginikanan. Apan ang pari gihapon ang muusisa niining tanan igsoon. Napo na diri Brother Kiba, ang lain relihiyon, do na ba sila'y bunyag o unsaon nila pagbunyag ang bata? Apoy bunyag ang laing relihiyon niya, lain-lain ang ilang paagi nini. Naay paagi nga ilang ituslob ug lain-lain pod ang ilang mga formula niini. Pero ang sa Katoliko nga formula pamagi mao kini atong gisunod panahon sa mga early Christians kung sila pamagi sa baptism, mao kini ang atong nasunod ug naparayon hangtod karon mo nga sigurado kita, no, valid yun kining atong baptism sa simbahang Katoliko. Napo na diri Brother Kiba, Goda PM, unsay ngalan sa unang Biblia ug unsay pinulungan? Ang una, ang Biblia wala tay nganli, no, wala ginganlan. Kundi scripture lang tawag or mga sinulat. Apan sa diyang gi-translate kini, no, si Pope Damaso yang gi-commission si Saint Jerome nga i-translate kining Hebrew nga Old Testament o Greek nga New Testament into Latin, motong nga ginganlan kini og Latin Vulgate, no. Muna ang authorized version sa simbahan Katoliko o the first known nga murag Bible in kompleto na, no, for 1,000 years. Walay lain nga Bible lugar nga gihutan ng kalibutan kunili kining gitawag natong Latin Vulgate mga kaigsoon. Napo da diri Brother Kiba, Goda PM, kinsay nagsulat sa unang Biblia o kinsay namutang sa mga kapitulo o sa mga bersikulo? Ang nagsulat sa Biblia gyud pinakauna unknown, kasagara mga authors na ni unknown. Sa una lang una si Moses, apan sa dihang nakita nga dinarrate man dito giun sa paglubong si Moses, so dili gid siya nag-author kay nganong nasulat man kung giun siya sa paglubong, no. Imposible kini. Muna nga ni first 5 books sa Biblia nga Genesis, Exodus, Deuteronomy, Numeros, makigsuunan og Leviticus, dili di si Moses nagsulat ni o posible mga disipulos o sumusunod ni Moses. Now ang nagbutang nini mga chapters mao si Stephen Lanton o Cardinal Hugo of Santo Caro, no. Sila ang mga una gyud nga nagsulat ini mga 1200s kini. Ug nagsulat pod sa gitawag nato nga mga verses sa Biblia mao si Sanctis Pagninus o Robert Estienne. So mga Katoliko kini nga scholars kaniadto ang nagbutang sila og verses. Muna doon na rin tayo John chapter 3 verse 16. Kahaguan kini sa simbahang Katoliko mga kaigsunan. Napo da diri Brother Kiba, Goda PM, ang mamatay nga bata nga walay bunyag makalangit ba gihapon? Salamat. Makalangit kini, no, tungod kay kung tanato ang Biblia, ang pagtuo pwede kini nga i-represent sa lain. Mark chapter 2 verse 1 to 27, nakita na to diha, no, ang saka masakiton ni represented ang iyang faith sa iyang mga friends. Munang simbahan na ningkamot nga may mo represent sa pagtuo ni mga bata nga mga matay nga wala na bunyagan. Kung atong katekism nagtugyan nini sa kaluoy sa Dios, no.
tungod kay mga bata wala man sila sala lugar o inosente, wala nga the church is representing the faith of the babies, labi na gyud tong mga unborn or kadto mga gipang abort mga kaigsoon. Napoda dire Brother Kiba, mayong hapon. Ang uban nga sikta sa pagtuo, sila magpasigarbo nga sila luwas na. Mahimo ba di ay sila nga maluwas nga wala pa man ang katapusang paghukom? Si Rinini sa Claveria, salamat. Salamat kay sa tanan nga mga taga Claveria o actually mahulog kini nga sa ka self claim no nga ikaw luwas na kay nagtuo. Kay una ang pagtuo gani nga ikadako lamang sa liso sa mustasa. Nakapabalhin ka na sa kahoy igira or bungtod no payon sa dagat. Now wala pay tao nga nagtunga diri sa kalibutan nga nabalhin niya ang bungtod payon sa dagat tungod lang sa iyang pagtuo. How much more ang pagtuo nga makaingon ka nga masave na kaani nga pagtuo niya na nimo no. Dili man gani nimo mabalhin ang bungtod payon sa dagat sa imong pagtuo ay pagka ang pagtuo nga makapaluwas na. Ang simbahan Katoliko kaigsoon dunay lain-laing stages of salvation. After baptism naka sa state of salvation, you are sacramentally saved. So mga Katoliko ta dapat moingon nga kita luwas na no, kay we are sacramentally saved. Dawat na to ang grasya sa kaluwasan nga gipakamatyan ni Kristo sa cross. Pero ang simbahan Katoliko, kita manggod kay maningkamot ang mahimot ang mapaubsanon. Maghulat ako ang Ginoo na gyud ang moingon kanato nga ikaw luwas na. So dili kita mo claim nung ako luwas na. But ang Ginoo mo'y ato ipasulti nga moingon nga kita luwas na igsoon. Napoda dire Brother Kiba, sa una sa bata pa ko nakapakli og nakabasa ko og Biblia nga baga kayo og patsada kaayo kay murag comics og makita gayod nato ang mga karakter og mga panghitabo sa karaang panahon. Naapa ba kini karon nga klase nga Biblia og asa kini mapalita? Gikan ba kadto sa Katoliko o Protestante nga Biblia? Ini gitawag di mga picture Bible na sa Katoliko na Protestante. Apan so far sa ato nakitaan sa mga bookstores ang kopya nini murag hurot-hurot no. At meron na no mas dali basahon kung naay mga pictures. Or naay po sa Katoliko o sa Protestante nini nga version o nindot po no labi na ma-introduce kini sa mga kabataan. Apan so far sa pagkaron murag wala pa kay available nini igsoon. Napoda dire Brother Kiba, kung tinuod ang Bible nga dili man sundon sa Katoliko sama sa Deuteronomy Diyos-Diyosan. Actually ang Katoliko no naningkamot nga makasunod yun sa sunurat sa Biblia. Ang nasa Deuteronomy nga mga Diyos-Diyosan, klaro sa ila kinsa ilang Diyos-Diyosan igsoon no. Sama ni Astaroth, ni Camus, ni Molok, ni Baal ug Nebo. Nang sa simbahang Katoliko walay mga rebulto dinha ni Astaroth, ni Camus. Kanang mga rebulto sa simbahan Katoliko, mga rebulto kini nga nagrepresent sa atong pagtuo ng Kristohanon sama ni Santa Maria, Ginoong Jesucristo, mga apostolis ug balaan nga mga tao. So therefore dili kani mga Diyos-Diyosan. Tanawon nimo ang Ezekiel chapter 41:17 to 19, ang templo sa Ginoo puno kini sa mga rebulto. Mga rebulto nga dili Diyos-Diyosan kundi dili mga simbolik nga mga rebulto nga pwede di ay ibutang sulod sa mga templo. Salamat kayo sa pangutan. Napoda dire Brother Kiba, nag-ampo ko direct sa Dios Ama. Dunggon ba ko niya kaysa magrosaryo ko? Dunggon kayo kung magdaampo ka sa direct do sa God the Father, dunggon po ka kung magrosaryo. Apan ang pleasing or ikahimuot sa Dios sa atong mapagampo kung matud pa nga kinasing-kasing ang atong pagampo. So magdirect ka sa Ama or magrosaryo, basta kinasing-kasing nga pagampo makigsuonan, ang Ginoo ikahimuot niya o dunggon gyud kaayo ang atong pagampon. Napoda dire Brother Kiba, Brad, mayong gabi Katoliko ko. Pero usahay dili ko bilib sa mga pare kay daghan walay batasan, pobre ra ko, daghan kong experience sa pare na basta walay kwarta kay dali-dalion ra ka og misa labi na sa patay. Pero og sapian ka, grabe nga baha ang pare, obispo, pare og uban pa. Pero para sa akong pagtuo, mas dunggon ko kay pobre mi. Kay nasulat man na sa Bible na mahal sa Dios ang kabos. Doon na mahal sa Dios ang kabos no. Og ang mga pare dili pod perfect. Og ang makita nato magigsunan nga napoy mga pari nga mga buutan. Doon na po'y mga pari nga mga matarong. So dito kita musudong sa mga buutan o matarong mga pari.
Gani si Monsignor Monsanto sa parish priest pa siya sa Nazareno, gano'n ni gi-remind ang council nga atimanon gyud kining mga nangamatyan tungod kay naa sila sa kasub-anan, subok ng pagbati, kalit nga kamatayon, dili makaridi ang pamilya. So naningkamot ang mga pari no nga maatiman labi na tong mga kabus nga dili kay maka-afford gani gahapon sa meeting sa Nazareno no. Agisgutan yun ni Monsignor Percius sa Kabunok. Ipaklaro niya nga kantong mga pobre gigayo nga dili pwede mahaya sa balay ang mga patay mo i-allow no mo sila gid ang siguruhon nga matagaan og pagtagad nga maalaw nga makahaya sa ilang minatay diha sulod sa kapilya basta dili lang magsugal. Sumuna nga ang simbahan nakita nako nga aduna gyud pagtagad labi na sa mga pare ngadto sa mga kabus mga kaigsuonan. Apan kung gingon dili sila perfect ug nagyapoy uban siguro nga dunay kalapasan ug ato pud silang iampo. Napo da dire Brother Clive, sabi niya, nasag or insag. Unsa ikasulti nimo sa ikapulo na halad sa Old ug New Testament na ang Katoliko ra ba na ay second offering labi na sa Pasko. Ang New Testament nagingon nga halad pinaagi sa imong kasing-kasing nga ihalad. Salamat. Lord ka no, kining gitawag nato nga ikanapulo nag-originate kini kung tanaw na to ang Leviticus, Exodus. Nag-originate kini siya nga ang intention gyud no, pinaka-intention sa 10% para ihatag kini siya sa mga kabus makigsonan. Sa una na ang pinaka-intention kung mag-collect og 10%, ang intention ni para gyud siya sa mga kabus ug wala gyud ikasarang diha sa ilang kinabuhi. Ang simbahan Katoliko wala nag-require og 10% apan depende kini sa imong friendship sa Ginoo. Kung close kay mo sa Ginoo, love kini mo Ginoo, so diha mag-express kini sa imong pag-offer makigsunan. But symbolism lamang kining offering. Ikaw mismo ang offering nini. Kung dunay thanksgiving himuon, dunay himuon nga mga offering, apan again, magdepende kini sa imong relasyon sa Dios kung unsa o pila o unsa kadako ang imong offer ngadto kani. Napo da dire Brother Clive, Goda PM, kinsa man na si San Anton, maayo ba siya o dautan? Salamat. Walay San Anton nga tinuray no o sa kini ka termino nga ilang gamit nila nga magampo kang San Anton o niya magkuanay og itom nga kandila no perdon para pagtunglo sa imong mga kaway. So walay San Anton sa simbahan nga Katoliko no. San Antonio sa kabuutan man to kaayo nga monghe o sa kabuutan kay nga magsasangyaw. Dili to siya mao ang San Anton no. So kanang San Anton magisunan ang pagturunan nga magdagkot tay kito makandila. Dili kana pagturunan sa simbahan nga Katoliko. Salamat kayo sa mga pangutan. Napo da dire Brother Clive, maayong hapon mga brada. Kining vaccination mao na ba kini ang gitawag nga mark of the beast? Kay murag anggid naman ang ginaingon kay nagsugod naman og katuman ang dili makasakay og jeep kung wala mabakunahi og basin dili na ta makasulod sa mga publiko nga merkado ong di na gyud ta makapamalit. Ang konteksto lahi no tungod kay sa anong panahon sa Revelation 13 pa yun sa 18 sa 666 makigsunan. Ang kini mong 666 kay selyo ni no sa panahon sa imperyo sa Roma una po ni sa kwartas dili ka makapalit kung dili ka magagamit aning 666 kay mo ngalan sa Emperor Nero. So ang tingwa kaniya to is anti-Christian. Pero karon dili man kay anti-Christian ang tingwa kay dili man Katoliko bisa dili mo tuo og Dios. Basta wala ka na vaccine gina-prevent yun nga makaduol ka sa ubang lugar nga mga tao kay basin umanta kabalo o maigo ka sa virus. So kana no ang tingwa karon is para dili mo spread out ang virus. Dili tungod sa imong pagtuo nga okay Katoliko man ka, wala ka na vaccinate, sige dili kay pasulod no. Kay tanan man Katoliko, dili Katoliko, Kristiyanos, dili Kristiyanos, motuog Dios o dili tanan laras ang requirement nini ang gihangyo nga dili ta magpa-spread out no, dili mag-social distancing kita. So ang intention ini dili parehas no ang konteksto sa Revelation may tungod sa 666 sa mananap nga mapintas ug lahi kini nga konteksto karon kay sa pandemya kini igso. Brother Kim, medyo apikini kita sa tong oras, no? Siguro ay mo na lang ikadugang sa tong giskutan, ibo pong minsay panawagan sa tong katawhan nga naminaw karon.
Salamat kay Bumbo Jen o sa Bumbo Radio. Sa tanan nga nangutana kanato no itampo og sa kanunay nga monitor sa FB Live o yun man sa radio. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta. Brad Monsing Ruwala diya sa Villa Ernesto. Shout out. Mayang hapon kini Brad. Ug alang sa gusto pang mo-appeal sa Akdo Bible Feast kay Bible Month man karon, pwede mo bisita sa atong Akdo Bible Feast nga page. Dagan salamat Bumbo Jen o sa Bumbo Radio o ang Ginoo ta manalangin kanato sa kanunay.